Ya mo nila nga nasayra nga may kapilado ang mga ungapit ya asam sa nga wa masito kini mga bata mao ganito mo ang pagkalumos sa ini. Dali ko ni gidala sa tulog sa balay tambalan ng apan ang usan ini. Patay na nga sa maong hospital. Nasayra nga maalas 12 sa udto motukok ni hitabo ang pagkalumos sa tulog apan amot ang kasayuran sa kapulisan alas 3 na to alas tulog oras na ang milabay ka sa Mangroy o sa pagkanig-respondi ang kapulisan. Sa hingong mga pangalap o mga lugar kasiguran sa Mangroy, sa nagbayan sa Karkar, narupa nga usa sa mga birna nakwa kini mga grade 11, ilan tinga, miyabot pasado alas 10 ang takna sa buntag, sa mga adlaw, miyabag og kapis mo sila, hingong nagplano nga mga tuuglaong, nga napis sa dagat, di hangin nakadungog si nakwa, Hinggan pa rin sila kasamang Roy, ayaw diha o ato diha kay na sa tinado. O itong pagpauli nila kasamang Roy, ilang tan mo, dunggo na sa pin, ay tamo yun ang pagkalumos nila tulog sa mga estudyante. Inungdan na ang usan ini, kawa na kaabot sa tambalanan. O bitaw ka ng dagat, di mo nakakumpiyansa ano eh. Bigay ka kumpiyansa ng swimming pool. Samot na ng dagat, kaya di mo siguro ang sulog. Namang gusto mo, Roy. Oo. Mayon ka nga, galangoy ka o niya, kapuyan na lamang ka, wadi ka nakairog, kay sulog kaayo. Sulog kayo. Dili ka ng dagat, dili ka kumpiyansa, ka linaw, dili ka, way balod kayo. Yang sulog. Kusog ang sulog. Oo. O di man, kung na, basta naapoy panahon na kusog ang hangin, kung balod ang dagat na automatic sulog na kayo. Kaya kita mananagat man ta ato man ang kasinatian. Dili ka kumpiyansa ng dagat kanang kugyan mga ligo og dagat. Jesus. Dili ka kumpiyansa ng dagat og sa tubig red kaniya kana sa tubig tabang. Lahi po siyang langyon. Lahi, lahi na siyang langyon. Lahi bukat ang asgad. Asgad mura ga gusto magtulid pero ang kuan kaning tabang hanoy kay kakamukuan. Bugat kanang motulig. Kung ari sa tabang mura kumpiyansa ra ka kumpiyansa ra ka pero yapon basta tubig dili kumpiyansan kay di mo guta isda. Mao lagi na ron. Tama rin gid sa kuan sa area course diri sa kuan. Hinatilan. Ana ko na hitabo ko na diha kay gumikan kaning minamay lilo Roy. Di lagi masiguro. Munang di kita kumpiyansa basta mga ligo ta og patig tubig. Ang mayroon yung ikaligo, mamubo ra gyud ana sa gripo. Ora gyud na. Igaya po na kumpiyansan kana panahon nga panigubo nimo masulipan ka masulod ng tubig kalunggan. Si bako ka takiyon ta. Pana sa laptop pagka-istorya ini yung safety first. Mao gyud na. Birwan gyud siya. Okay, right. Moro na ito nagkalkabalita ka ng butagas. Ang sa lipat o pasalamatan niya. O ang butag niya sa ang umabot na kunsa sa Napoyas Panhay. Sir Nestor Villa Flores, haliya sa Napoyas Panhay. Inyo man ang UCB sa tayo mo tanga talaga ng parket ang news sa security supply. Kumpleto para sa kipaning matang sa National Highway, Magallanes, sa sunod ay pagkakata ni City Grimala, kani Ma'am Laila o Sir Nestor Villa Flores. Mag-sit na ko, upo niya, Roy. Maaari mo direct. Asaman? Dili balay. Aton pang ruin, ang aton bay buntura man kuno na. Dili man kaya buntura man. Usin na lan. Usin na. Makita ka po. Usin ba usama pista mo diha? Ang man nga magdidikista o magpista o gusto di ko maghikay. Pero katong gituan nato nga bahala tag nagkakidlay-kidlay ta hala pamista gyud. Usa to pista ato sa buwan to? Kwanto? Kan ginasilan to. Sa Manggako man to. Manggako. So diha usa ni pista sa buwan. Mana? September 30 man eh. Okay. So kaya dili nang pista kay daghan tawo kanang uray tao mga adto. Dito niya mag-ihog manok. Bisaya. Nagulag ka pa yan? Pagkatas man. Alam mag-iyaw manok, mura man nag-birthday. Wala birthday pa rin rin. Mag-iyaw mo siya manok ron. Ato nang liwa sa eleksyon. Birthday. Ito sa butas pa rin rin birthday.
Ano na? Happy birthday, ay. Birthday mo na rin sa? Birthday na. Asa mo mamahaw? Ha? Wala ko Asa mo mamahaw? mo lagi og nabot as Ma'am Irene. Salamat din no si Ma'am Irene gitawagan na Ma'am Laila para pamahaw ninyo kukuhain ng imong koleksyon para pamahaw. Kiter. Kiter ko no. Sa kitirir. Kiter ko ni Ustala. Kiter. Ara kasi kuan sesyon. Ako tayo sa katitir. Kiter. Okay, magkita ko. Alang-alang sa balita ito sa DYST mo notipid na yung hardyo. Kini ang inyong tikto na sa lalawigan sa Subo, isi pakamlikin si Papa Alan Rosite, Red Puting. Okay, nagkasalamat Papa Alan Rosete sa imuhang report alas 7:19 kabuntagon na. Atong ikuan si Orly Adrian, no? Imuhang ID diri na adiri karon sa isibianan ato lang yan iko sa Facebook kay mas layo man dai nito man din basay ni ilahan. Anyway, Dunay dito sa Bakong, dunay babae nang ulatag lalaki. Karatista na ganyan bayanan ni. Babae nang ulatag lalaki, gidakop dito sa Bakong. ang bayi magina ko. Kaya nang ulatag lalaki. Ato daw to na ang report. May kay nanay nilaban na ang pulis sa lalaki. Apa, physical injury? Physical injury, ulatan. Basilan. Ingis mo na ginungan ni. Sige. Ang detalye, este patrol numero 4, Avel Diaz, please come in. Yes, Avel Diaz, bunal. Yes, daghang salamat Kuya Roy ug Kuya Ron Liog. Mayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw sa balitang tudo-tudo. Usa ka 19 anyos nga babae ang nadakpan human niya giatake ang usa ka 22 anyos nga lalaki niadtong Abril 21 tuig 2025 kun kagahapong adlaw sa sayong kaadlawon sa barangay West Poblacion, Bacong, Negros Oriental. Ang biktima usa ka estudyante o residente sa barangay Malabago. Personal nga mitunga sa Bacong Municipal Police Station aron gireklamo ang maong insidente. Aduna kini siya samad sa ulo ug mga bunog sa lawas. Base sa inisyal nga investigasyon, nag-inom ang biktima uban sa iyang mga higala sa seawall sa West Poblacion sa mga alauna imedya sa kadlawon. Diyang kalit siyang giatake sa suspect. Gingon sa mga saksi nga gisumbag og balik-balik nga giigo sa naong og lawas ang biktima ug kaduha pa nga gidukdok ang iyang ulo gamit ang bato. Nanukol ang biktima aron mapanalipdan ang iyang kaugalingon ug dayon gidala sa ospital alang sa medikal nga atensyon. Ang suspetsado nga taga-barangay Isugan voluntaryong mitahan sa Bacong Municipal Police Station sa mga alas 3:50 sa buntag. Siya gipahibalo sa iyang mga katungod ubos sa balaod ug kasamtangang nagapabilin sa kustodiya sa kapulisan samtang nagapadayon ang investigasyon. Ang babae mag-atubang kini og kaso nga slight physical injury. Mao kato atong matod nga balita karong buntaga, mayong buntag ni Ma'am Laila Villa Flores o ni Sir Nestor Villa Flores ang atuang former provincial agriculturist. Basta di kalidad og tiyudanay nga public service, Nestor Villa Flores may baruganan, andam ug tagana mo serbisyo sa katawhan. Mayong buntag ug mayong pagpaminaw ni Ma'am Genevieve Villegas nga always kini naka-tune in sa 103.9 nila sa programang Balitang Tudo-Tudo. Alang na lang sa programang Balitang Tudo-Tudo sa 103.9 One Heart Radio. Kini si Street Patroller numero 4, Avela Diaz, reporting. Okay, nagkasalamat Abel Diaz sa imong report niya. Adlaw. Always po naka-tune in. So, kung tune in, iyan po i-tune in. Always man tune in. Walay palong-palong. Walay baling-baling. Walay tune off. Ka-report, mga bataon ko siya, niya, nanas bisuras. Sigal ng gipukpuk ba to? Kadlaw na. Kung sa man po ilang rason nga no, kung Kainom. Kainom. Hubog na. Nahubog na. Ikaw ha? Balik ka hubog na sa nguyat. Mura ba?
tamba ka lang may mga message ba? Ah, Nya ini kanang ilang edad na anang 20 plus ba niya alauna sa kadlawon, kada ni surrender alas 3 sa kadlawon. Murag unusual sa usa ka dalagang Pilipina. Talagang Pilipina. Yeah. Ah, kay kita mga Pilipino, puyo namang kutas balay ka ng panahon sa kagabion, ilabi na ang mga babae nga. Mangulata yun. Mangulatahanay. Sige, idugog na sabi nga mangulatahanay. Kaning galantaw mo ko ba sa sitwasyon ba, ingon ani na ba niya itong mga bata na hindi na mo pauli sa ilang balay? Kay? Doon na dito sa gawas gainom, hanggang kitang away. Ya, kulatahan ba yun? Oh. Kanto no, lalaki man na gana, pasin po may pagkabinabay, ito na mga musukol. Ay, hubog na po siya. Nga, naghilap na siya dito, sumbong sa polis. Ya, problema po. Basig, Nakabalo po siya sa kuwan ba nga. O ako lisuklan ron. basin ang lalaki, babae nun niya, ang babae po lakinon. Diyan na niya, kainom sila dito. Alauna sa kadlawon, kuno na, na yung doon na nag-commotion, kaya nag-report siya sa polis. Alas 3 na sa kadlawon. So, Ginoo, ikalatulog man taon doon ng idara. So, muna naglantaw ko sa ganun, namin ako sa report, yung ani na baro ng atong katinimban. Ato mong gilat mo kung bagay galang natin mga batanon ay patlakon sa atong Pilipinas. Ang atong mga kabatanon na mao ni siya ay ato ang musunod na henerasyon, mao ni siya ay magdala sa ato ang nasod nga Pilipino. Now, if tingnan na ang background sa atong mga batanon, pag ginanaw kasunan na dili ang ngayon, dili maayo. So, kano rin nato nang ibalik-balik diri because, paano man God, kami, mga labay man tani, kamo mga batanon, kamo mo'y pastar na ninyong kaugalingon, i-ready to become a leader na mamahay mo mong future leader sa tuwang komunidad. Dili ingon ana nga masangkop pa og mga hindi man gud paminaw ba alas alauna sa kadlawon alas 2 alas 3 nya kay gainom stila Inom na po. dayon karon o paana dito sa police station di mayo di ba At least nga ang bayi pwede na mapreso basta mangulata. apa sa Republic Cup 926 ko walakan si yung lalaki pero matud pa sa taga GWIP na may revised penal code physical injury mo na nga so pa ka report ang si numero 4 ko physical injury way back in the 80s mga bugto na ang chinilas ni Papa og hinambaw kay ang rule ug musalop na ang adlaw na ana sa sulod sa balay. Correct. Ako abi nimo pabor ko Fanso sa ato ang disiplina sa kabataan sa una. Kay disiplinado karon mga igala di na gani mo bless. No? Kanang apo kanang apon magsaylo banandalan murag laing tao. Kunya gibantog ra ta mga Pilipino nga family oriented, no? Mga gibantog sa tibuok Pilipinas, Asia o sa tibuok Pilipinas, ang mga Pilipino close family ba? Matinahuron. Sao nawala naman go sa eskwelahan ang GMRC, gi-incorporate mag-asa ng subjeka katong good manners and right conduct. Wala sa una pre nga wala man kay GMRC. Sa una guys, kila ko kaning GMRC good manners and right conduct man na. Explain yun as maestra. Nagyaw-yaw na usa mo si Mugtabi niya kaya ba na stand by na reporter. Wala ra gud. Pero si duty. Ay, bakasyon ron. Na siya. Asa man siya. Pangutan na asa din siya. Karpo ko reporter magbuos sa angkor. Kaya explain ko. Ano yan? Kaya kamo laagan mo. Kaya dili maayo sa mga batanon mo uli og bisuras gabi. Matul pang panso, bondos, balay. Mga bugto na sinilas o ginambaw. Ako laganakos disiplina sa una.
Sige. Dunay kasos pagpamusil dito sa lungsod sa Tayasan. Personal ang kalagot sa Anginungdan. Este Patrol numero 5, holiday press kami. Yes, holiday, bunal. Yes, daghang salamat Kuya Roy ug Kuya Ronly ug mayong buntag sa itong mga suping-tik paminawan sa balitang tulo-tulo. Usa ka pagpamusil ang naitabo mga alas 8 sa gabi pinisahan sa Abril 19, 2025 dito sa sitio Mampanoy, Barangay Gintalaban, Tayasan, Nigalawigan sa Negros Oriental. Apan na-report na kini mga alauna 45 na sa kadlawon sa Abril 20, 2025. Ang biktima wala nga sa kapulisan apan 56 anyos lalaki Minyo Galo residente sa sitio Mambanoy, Barangay Gintalaban, Tayasan, Negros Oriental. Ang suspitado wala usab nga sa kapulisan apan anaa sa ligaw na isang lalaki o residente sa sitio Mambanoy, Barangay Gintalaban, Tayasan, Negros Oriental. Sa naisitang pista o buras sa kabalatang halungturanan ang nag-report sa Tayasan Police Station bahin sa insidente sa pagpamutil nga naitabo sa maong lugar. Sa inisyal nga investigasyon, nagbutyag nga ang suspect nga adto sa pinayanan sa biktima o nagpamutil o daghang higayon sa biktima gamit ang dili pa mailan nga kalibre sa armas. Dugang pa na ang biktima nakaangkon og daghang mga samad sa bala sa lain-lain bahin sa iyang lawas ug dali kining gidala sa mga miyembro sa pamilya. Ang biktima nga sa Nabilog Community Hospital o i-refer sa Negros Polymetric Hospital sa Tibulan, Negros Oriental alang sa dugang nga medikasyon o pagtambal. Ang dugang nga investigasyon nagbutyag nga ang suspect adunay dugay ng personal nga kasuko batok sa biktima. Dugang pa na ang mga personal sa Tayasan Police Station naghimo og detalyado nga investigasyon o naghimo og tanan na paningkamot aron makit-an ug madapan ang suspect. Og mga katapos mga kalap na balita dito sa lungsod sa Tayasan. Unsa may hinungdan personal ang hinungdan sa pagpamusil. Okay, personal nga kalagot siya. Kalagot unsa may gikalagotan dagway pod. Wala man koy kita sa diri og unsa ang kalabutan ko Kay kalagot is broad term ang gunin. Naglagot kay ang iyang manok, ihaw, dagan ngana ba? Personal nga kalagot. Kay ang naong sa suspect mura pug naong sa biktima. Ana ba? Nya kanang dugay kalagot maglagot siya nga dugay pariporto. Ay man. Dugay pariporto maglagot pagkamadugay. Palong. Kay naong ko ginagawa niya. Kay una kayo ko niya adto sila kung masunod ako ba to. So gani magdayapir ka kay kana reporter. Oy, kay happy birthday guys. Ato nga uta ka ang kerman di anak ko ya Roy. Saya pwede lang mo dili. Ito ba? Wala. Asa magkaroon na may session asa liga. Na ako diri sa kuan. Mo ganing ka ulat kay mo maligo ko pagkahuman ba. Di mo na ko niya. Kabalaka yung pagkita ko rin diya. Sige. Kung mayroon pa paminaw na dahil sa puntong PTS o tangkot siya. Ay, isa ka na ako sa kining tagay sa pag-visit na itong angkor kay ika 16 years old pero niya. Yang imo sa imo ika hatag niyo niya mensahe kay lahi ko niya ta sige daw tari ko ni. Sige isulti sa ni angkor. Sige. So tumahod ko. O pasalamat ra ko nga. Salamat ako sa Sino nga no? Sana ko siya. Wala ko siya kadungog. Sige na. Mura mo sa gubog istorya? Tanong ka istorya. Sige, istorya. Happy birthday Kuya Roy. Wala yung message. Salamat sa mga tambag o pagdala-dala o basaling na ay mga tuwan-tuwan. Tekpat-tekpat. Pagkaligaw ko mag-music Kuya. Kaya ang buhay pa ka pero di ba? Istorya na yun. Magraw lang naman siya. Anak, magraw na. Ayan na, kinalain tayo. Para Kaya magkanawagan. ng music. Para magkanawagan. Nawala ako manghod. Pura magpagmabinta. Sige, kakalito na. Maimbot na sa biyahe sa malabot na ay sa pundok PTS o sa Tangkol Pialtic Boy Salma o Divide Pierre Dong Mil Salma. Maimbot na sa KTVG Baron o Mr. Ryan Tanagot o sa malabot na gobernador diri sa lalawigan sa Negros Oriental na Kiprapit Joe.
O alang na lang sa programang Balitang Tudo-Tudo sa DYSC 103.9 FM 1 Heart Radio. Kini si City Patroller numero 5, Honey Days reporting. Okay, nagkasalamat Hanidi sa imuhang report laing police report. Oy, tabo dito sa may Tayasan, dunay ay sa Balyer mo sunadan. Dunay unong ka classroom sa Monogolo Elementary School sa Balyer Moso nasunog. 300,000 ka pesos danyos sa maong sunog. Gitali ang report ni Kaela Kai. Kaela may gudad. Tira! Nasunog ang unong ka classroom sa Monobolo Elementary School dito sa barangay Monobolo, Valle Hermoso, Negros Oriental pasado alas 10:45 sa buntag kagahapon Abril 21. Matod sa mga nakasaksi, kalit lang sila ubang kalayo gikan sa usa ka classroom sa unang andana ug dali kini ni kaylap sa ikaduhang andana sa eskwelahan. Ang kalayo misunog sa unong ka mga classroom ug nakaguba sa pila ka mga pasilidad nga gigamit alang sa pag-edukar sa mga kabataan. Wala hinoy mga estudyante o staff nga naamol sa maong insidente tungod kay nahuman ang ilang end of school year rights. Ang maong sunog girespondohan dalayan sa mga bombero gikan sa Bureau of Fire Protection Valle Hermoso, BFP Gihungan ug CDRM ng San Carlos City, Negros Occidental. Ang sunod na palong mga alas 11:47 sa buntag sa samang adlaw. Ug gibanabana nga nagkatira og 300,000 pesos at ang danyo sa maong sunog. Sa pagkakaroon, padayon pa ang investigasyon sa BFP Valle Hermoso o PNP Valle Hermoso aron masuta ang hinungdan sa maong sunog. Ug mao kadtong nakalap na to nga balita sulod sa 24 oras. Kini nga balita hatod kanato sa D3 Bayer Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab nila Consultant ni Salman ng Mami Lucy, Ma'am Butlot, Keisha Lord, Sir John Ray, ni Ma'am Adelphi Pacnio, Lil John, ug ni Ma'am Jenny Bukiran, ug ni Sir Nestor Ramirez Villa Flores, kani Provincial Agriculturist, ug mas nabantog na nga tingog sa mga mag-uuma. Basta di kalidad, ug tinudan nga public service, Nestor Ramirez Villa Flores may baruganan, ang damutagan ng serbisyo sa katauhan. Alang sa programang Balitang Tudo-Tudo sa DYST 103.10 FM 1 Heart Radio. Kini si ST Patroller, numero 18 kailakay. Maayong buntag kanatong tanan. Okay, nagkasalamat Kaela Kai sa imuhang police report. Alas 7:36 nagkabutagon kining oras sa tapusan kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extra. Nausab ang alkaline vitamin C nga mapalit sa inyong butika, parmasya sa inyong mga lugar. May butag usab ni Miss Catherine Villaflores. Right tayo sa minuto suman ang alas 7 sa kabutagon. Happy birthday si Roy gikang Ma'am Mergy Montigon. Salamat ma'am. And salamat po ni Kapitan Tito Radan. Good morning gikang Maria Teresa Paliso. Naka-watch live si Jumare Disugatan aka Tanot. Amot na ako naka-watch na. Siya galantaw. Oh, siya may galantaw. Asa yang gusto mo na? Ha? Asa yang account na? Anong kuan is Jumare Disugatan. Kana. Dahil o naminaw magkaroon dahil kining nangita na si Bibs, no? Gimingaw na tao siya. Pero nagkapuro man to si Miluna na hospital siya. Hospital pa siya, ulit na tao, no? So, ayan po yung Good morning, Gigang Maria Teresa Palisok, then Miskin Nagawat Live. Lilani Ramirez Kuli also watching live. Di apa diri basta ang sugod. Remaining is Babaw. Aris Kalumpang nagawatch live. Ilsa Ramirez Lisondra, happy birthday Kuya Roy, salamat. Hilin Munoz Olis, happy birthday Kuya Roy. MBTC and enjoy your special day and good morning. Ikang Ma'am Hilin Munoz Olis. Jeremy Sibaylos Bulfa naka-watch live. Matod pa niya sa to. Sa kapri.
Usa ka? Sabi. Ay, salamat isiga na ka. Palong na po na ron. Palong na po na ron. Good morning, Kuya Roy. Happy birthday. Awan. Ano salamat na siya, Pig? Kung saan niya kung cellphone din naman mabili mo? Napalong na po. Atong mga art speakers na maligay. Alas pikas, kaya di na lang mapindot. No? Tapos. Ano sa basahan ng obituary? Ibebalo ang mga kagalaan, kaparitihan sa pamilya ni Mary Chris, kung Mary Chris Amato Casil, nga siya mitaliwan ni ato nga April 16, tuig 2025. Ang hayaan na naimutan karon sa Tansi Barangay Ubugon na sa balay sa iyang iyaan nga si Rosie Pinites. Adunay pangadji nga pagdagaymoon patag alas 7 ang tagna sa gabi. Ang adlaw siya nga lubong ipahibalo ra unya diri sa Sibianan sa DOST. Usbon na ihangyo ang tanan kaparitihan o kahigalaan sa paglitok o pila ka pagkampo alang sa kalag sa namatay. Ang nagpahibalo ang inhani ni nga si Marilo Amato. Balitang Tudo-Tudo. Berita minutos, human mo labay ang alas 7 sa Bundagon. Good morning inyo, si Roy. Happy birthday to you. Salamat, boss. Gikang Lani Lara. Then matod pang Jumari Gimingaw na jud ko ninyo tanan. Ingaw nga wala naman kani-ari, no? Gikan ni naka-hook up na taroy. Ang sa may gabi man ni Naka-hook up na. Asa ta naka-hook up? sa iyang kuan kini niong Sambuan kini niong 94 ba to siya? 95.3. 95.3. Makuha ni kuan pre. Mga message diri do na mabasa. Aray. Nililudin ko. Sige, basahan. Mayong gabi man lagi ni. Asa? Good evening, Idol. Gabi man ni. Gabi, ina. Ina mo ko. Asa daw? Dili ka lang daw. Mani siya. Kani wate kalibot ang cellphone mga higa ha. Okay, kalimutan. No Happy birthday Kuya Roy. Gikang Councilor Gaga Mario Tuma. Oy, may bunta konsyal. Daghang salamat konsyal Gaga Mario Tuma. Sweet 16. Sweet 16. Ako sweet 68. Sweet 16. Salamat. Happy birthday nung. God bless Gikang Lilani Ramirez Coli. Salamat lan. Idol Roy, Ibanez happy birthday Gikang Bert Sarabia. And Padre. Abang mga comments ani. Yara dire. Gikang Jima Morales happy birthday Kuya Roy. God health always and God bless many more birthdays to come. Salamat. Shout out Kuya Roy, watching you live here at Sitio Candagun Bayan Gikang Ros Avila. Gikang Bert Sarabia, during Spanish regime, the system of punishment by our parents was inherited from them, but it gives discipline and good result for their siblings from Jose Bert Sarabia Cañaveral. Ryan Banugon, happy birthday Kuya Roy, matik na, salamat.
NRB ni Dong Ryan na Banogon. Wow. Then, Matupang Fancho, we are very influenced by the American way of life. We are losing our identity as a Filipinos. Kami doon kay Ay, nakita ka rin ko. sobrang na westernized na taga-duray ko. Kay pagkaoran kadali kay Pasal na, brother, kinahanglan ka og alalay. Kay pagkaoran kadali kay makalibat yung kuwan. Mukuan may mga Di man yung makalibat. Di ba na-update mga 10 minutos pagkaon, di ba? Dili lang. Meron kayo suba? Kasi mali, malago ka na, di ba na, brother? Kaya bang na, nakuan ba? Kaya nahuros? Ha? Ang sabat. NRB? Ana din sa lalo? Oo, ano ka na? Asa mo sila? Atik na? Dagata? Idol Roy and Ronly, the parents, mama ni kanina. Parents. So, dili dagdagan. Elvira Torres Silva naka-watch live. Happy birthday, Kuya Roy. May you have many more birthdays to come in your life. Gikan sa imong gigaw. Salamat daw. Si Elvira Torres. Anong sabi daw nga kung ang birthday ng igala tayo mo gulang ka samot. Di na ka mag-birthday ka sa birthday. Ay, salamat. Naka-watch live si Arnel Casido, si DJ Ace. Sa T5. So, na pre. So, dagkang may komentaryo no, katong atong diskutan kaning mga bata ng sama nga ang ato ang kuandron kini ang kultura na westernized tino ning gigong fanso. Ani kon mo kinsa to si fanso to yung na-adopt na to ang pagka-western ba ang kultura. Kay pareha po sa mga Indonesians, kita mga Pilipino, o mag-alim na taong bata, ang tun mag-edad na 5 anyos, ato pa mangungiton. Pagkanon, hungiton pa, sa ubang mga nasod, mga igala ka ng ilang mga bata, independent na, mag-edad o katuig, mauna yung muhumit, makaon. Kita, hungiton pag ginatong pagkaon, sa ubang mga nasod mga igala, dili kita Pilipino manggod kuanta more on family. Malagi matutbang dot kanya viral ang ato pong kinaiya nga mangit agyod ang ato ang mga ginikanan ini kagabi kumpleto ba ang anak. Sa ako na ako dia sige tawag pasra ka. Gulang na ba? Pauli na. O ikaw, may yung buntag niya ikaw. Ikaw, Bing Ibanez, ni Kawat sa live. So, atong ipibalo sa ato ang mga beneficiaries sa walang gutom food package redemption. Sugod no, karong 24 hangtod nag 26 atong gyapon dito sa San Julio. Happy birthday, Gaw. Salamat, Gaw. Ato sa may San Julio Cooperative Office ay ato dito mga igala ang distribution or redemption sa food package program. O niya dunay pa imangno nga kanarang na asilista na kini mga lista mga igsoon na distribute naman ni nanani sa inyong tagsa-tagsa ka barangay. So, paano inin ko 57 ka beneficiaries ang serbihan mga igala sulod dining Tulokadlaw 25, 24, 25, 26. So, pagdala, ayaw mo kalimot, pagdala sa inyong EBT card pag-redeem sa inyong food package program. Daghang salamat na may nagakalantaw What's Live si Konsyal Maning Lupi diya sa Barangay City. Kanya salamat po diay ni Kagawad Robert David Bahana pre mayong buntag diha. Ni Engineer Gerald Boromio. Nalarga na ang NRB.
Asa ka ron inarbi punta wa. Ha? Sadya mo to sila diya sa August. Dato to kagdan. Wala na yung grito sa wala. So, salamat po diay sa taga Sitio Tandangti. Isa tingalan, Lisa, itong taga magkukuban pre. Kwarta, kining budbud, kung Sunday. Kaya sige, sa paminaw ni Waisti, kanya Kuya Roy. Nagkibalag mo dito sa Jao Ministry. Kilala ka ito? Dito siya gabad na maligya siya o tasya na ako. Pila man eh, pinagkadara na. Nalimot ko sa apelyido niya, pero ang iyang pangalan Lisa. Lisa. Oo. Kapila ito? Mga 30 plus. Ko salamat kayo. Then salamat po ni Analisa Ragurar Saikon. Diya sa Sitio Camuyas, Barangay Asagra. Atong Suking Tigpaminaw. Membro po niya sa fans club. Maragnahan po niya sa fans club si Analisa Tanunay. Si Ala, membro po sa fans club. Good morning, si Roy. Happy birthday kikang Kunsyal Maning Lupi. Salamat, Kunsyal. Good morning, Kuya Roy. Happy birthday kikang Jocelyn Aninyon Minio. Salamat sa tanang nag-greet og happy birthday. Ako ang may part. At salamat rin sa Ginoo nga for the last 60 years. Last 60 years na? Di na ka mo 69? Okay. Taga-agtan sa Ginoo nga iya pa kong ibutangan 69. Sagot gyapon. Kaya kumanta kay Balog unsay may tabo na to sa umaabot. So, makamo ra kita nga kini may ra taglawas. Mara man na. Para na ako I ask na nothing gawa sa mayong panglawas. Yun ara na mabitaw ka na matog. Ulang pare ako jud tambag nimo para maayong kag lawas sige jud kag paminaw sa programa nga maayong panglawas kato. Kang kinsa man kang Programa sa maayong panglawas. Ramil ba na? Ramil Alan or ni Kuya MD. Happy birthday, Roy, from Inday Dinya. Salamat ay Dinya. Emmanuel Alminso, happy birthday Kuya Roy. God bless. Happy birthday. Mintras naapakos ubos sa DYST, naapa signal. Ryan Banugon. Happy birthday Kuya Roy, dire ni sa Kambangilid, Pal-Ew. Oy, salamat sa taga Pal-Ew. Sa Kambangilid, Pal-Ew, salamat. May butag ninyo din, labi ni Kapitan Charlie Perolino. Kap, may butag ninyo Kap. Good morning, si Roy. Happy birthday, sir. Gikang Konsyal Maning Lupi. Salamat kayo, Konsyal. Pre, happy birthday. Wishing you a lot of birthdays to come in your life. More power. Gikang Barangay Kagawad sa Pulo, Konsyal Bibit Bahana. Makalibog ning pag-install sa mga solar lights sa National Highway. Basaw na ito, tas man day. National Highway kay kung atong subayon, kung arita magbase sa lungsod sa Amlan, halos maghalok sa kagdugol ang solar lights. Mas maayo. Unya, wala pa ma-widen ang dalan. Samtang sa mga 4 lanes o na-widen ang dalan, kalagi uman. What if mag-widening sa maong dapit? Okay, ako matubag kung jutay ana. Padagana. Yung mga desamlan, padaganang hayag kay din. Mas maayo lagi na, no? Kay hindi uban po mga umalagi, labi ni mga motor, kuwan po, kining halong po kay mga suga. Then usapod, umiyon tang mag-widening, ati na ko'y pagtantang ana. Dali na tagtangon. Kagola na, basta importante, doon ay kahayag na ito kaniti. Pwede rin, wapag ganun kay street light. Doon message si Ma'am Mergy Montibon. Ay message siya. Matod pa niya. Siro, ingon si Tito, happy birthday. Kuno, din ang ugma ra daw mo mag-breakfast after sa program ninyo, ugma. Kay karon pa dumagiti man mi. Yeah, salamat kayo, Ma'am Mergy. Ugma ko na tawag breakfast. Kanya, salamat kayo ni Kapitan Tito Radan. Tak may butang niya. Hello? Hello?
Buntag, Roy. Ay buntag. O, si Roy. Ha? Boy Castle ba? Kinsa? Boy Castle tong sa kami kagawad. Boy Castle. Buyak sa San Jose. O, na, Roy. Sa Sige, anak. Kalagan. Roy. Sa Kalagan. Undi irta sa DYST. O, apat. Siya, ayon. Iki maklaro imong tingog sir. Signal. Di ba ka maklaro yung tingog? Wahing-wahing kuno sir, wala katubang kag dagat, atubang daw kuno bukid. Wasig mag signal na to dili ma-connect kayo. Anyway, may butag ni Konsyal Tigboy Salma. Konsyal, may butag nimo og ni Mayor Dong Nil Salma kay kita jud sa puli diri Mayor Dong Nil Salma. Og Vice Mayor Duming Katubig naman sila address #Sakatanhay mo man sila tarpulin pasahod pa nato ayong butag usab ni Sweet 16 na gaga dumaw ma may butag nimo din ha og sa partido kabus ug linaog-daog katong umabot ka City Councilor numero 38 Nestor Villaflores, numero 5 Ryan Panogon o numero 6, BG Barok. May mutang usab sa numero 7, Gerard Borromeo. O ang diretso 8, sa barangay 8, ang umabot ng City Councilor usab, si Kapitan Sigfredo Buagas, numero 8. Uban pang mga konsyales, labi na sa #Sakatanhay. Mutang ni Atty. Jim Gara, at si Engineer Jobin Segario, sir, may butag. Jump Pargasito, sir, may butag. Taas na itong message ni Paring Bibit Bahana. Asa man siya? Ato pa niya, pre, happy birthday. Wishing you a lot of birthdays to come in your life. More power sa imong program, sa health, sa family, o nagulat mi, andos aka mo enter sa politics. Andito lang kami para suportahan sa imong kandidatura. Thanks, pre. Lagay na dyan ka, pre. Actually, si Paring Bibit, sige di siya kagat na ako. Lagay na. Nga, magod pa niya, dagan good, pre. Ko pre, salamat kayo sa suporta, pero kabulo manggod ko nga kining politika, tinalan yung kwarta. Kaya kabulo man kang wala tanan nga pagkapita. Naamagay ko rin, taga-tatar. Naamanggalit, pigo na yun ipalit o soft drink. Happy birthday, Dong Roy. You have more birthdays to come, Dong. Ilan na edad mo, kuya? 68 na, Kapitan. Dili pwede balihon. Kapitan ni Salva. Dili pwede balihon, pre. Ha? Dili pwede balihon. 68 yun. 68 yun. O, mga 86. Sukot yapon. Ginore may balo? Di man takabot. Siya may magbulok, magkuhan. Siya may yamang pagbutanan. Daniel Valencia Andangan, good morning Kuya Roy and Kuya Ronly. Estila Majo Ramirez, happy birthday Kuya Roy. God bless you. Birthday Kuya Roy, gikan sa 782. Emmanuel Almincio, happy birthday Kuya Roy. Sa pasangan ni mo birthday ni mo. Okay. At nanawag mo? Sa pasunod na, ay nanawag? Sunod senador. Okay, din nanawag. Yes, may butang. Hello. Roy nga, klaro mas. Sige, Klaro klaro. ni mo? Usa man tala sige kuno. Akong bata. Ako ba, nagsigas sa ilaw sila at paan niya. Diya sila tunga sa pasada. Ya, mag-tawang nitabang apa. Tawag man sila tunga niya manaabiyan. May sakyan na o bitangan ng maglamat ko Hindi maglaro. Nagpasalamat ka sa mitabang sa imong anak nga na disgrasya. Apo na ako akong apo kauban itong Aris Dagol. Ilan dua. Ya. Kinaon sa man ning apo nimo, sir? Ha? Naon sa imong apo? Na kalay at tulog na kandil. Wala sila ka. Yadit. Hindi ka makan. Ako, dasakit ka ng tungtong sa nila niya. Salamat itong taon. Okay. Basta kapasalamat ka sa mitabang sa imong apo.
Okay. Salamat kay sir. Salamat ka, sir. Okay, salamat. New game. Diba? Nagkaroon ng message. Happy birthday, sir. Akong pang hinaot, dagkan pang katuigan ni mo pagka sa ulungon, uban sa imong pamilya. God bless. Gikan Konsihal Limlin Lara sa Bahian. Ang politiko sa crucifixion of Jesus, si Pontius Pilate, just washes his hands instead of making a decision. Namang go yun ulit, kasaysayan na lang nilang sistema bas pang gobyerno panahon sa Roma. Namang go sila yung mga sistema, highlight ng ang pagpanginaw ni Pontius Pilate. Ang atong basahon ng kasaysayan sa Middle East during that time, kailangan sila mga gobernador pero under na sila sa emperador. Kaya ang Roma, Pangulo man to ni Kristong Emperor ato, niya Pontius Pilate cannot directly make a decision. Labi na kay doon ako'y power struggle atong panahon na. Nakabasa mo ko kasaysayan ana, ang highlight yun na kan mo Panginoon niya sa kamatayon ni Jesus. Pero usahay okay mo yung tugkaron ang history. Dili ra magbasis Biblia. Tinamay ka mga reference. Usahay makasabot mo kang Poncio Pilato. Murag naanay siya naay tagsulat sa iyang kaagi ni Pontius Pilate na Pontius Pilate na basa po. Pag man ako basa na kayon ko nga ipon natin basulon na si Poncio Pilato. Kay dili siya makahimog desisyon. Kaya kung tudlo ramang ko ng mga gobernador during the time sa emperor, no? Nya dunay mga struggle po kinsa mura pagpareha po na politika ba? Kusog ang politiking sa panahon ni Jesus Christ. Kusog ang pamulitika, no? Baligyan ay pagani gyud. Jesus Christ gibaligyan ni Judas. Palit po. Manay usos una. Dili kay karon ra. Birthday di ay ni Moro niya. Happy birthday kuya, wishing you all the best. Unta Ito pero mo imong hair. Ayaw na kuluri God bless you. Asam patals. Nagkulo rin ako. Ito naman kulo na ay kulo pa kulo rin. Ano ako kung kulura nga ito naman? Punta ito na pirmi imong hair. Ayaw na nagkulo rin. God bless you ya, asam patals. Sikatil ba? Nabrimi kanunay nga kung atong lawas doon ay sakto nga vitamin C kanang alkaline nga vitamin C sama sa alkasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alkasi alkaline base sa vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyo mga lugar. Palit kanunay sa mas di pa barato, Osborne ko palit kanunay sa mas di pa barato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika walay lain. Dragon Fruit Plus herbal capsule, pang-antay bukol-bukol kini moilis sa mga sisalawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit kasing-kasing. Kini ang pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw ayaw paglangay. At tunas pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado, palit na kamo. Nakatilaw ka na ba sa lamian, humot o herbal pagayod nga kafe? Niya nagipailayo lang pinakabagong nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee mixed with insulin plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, at taas o cholesterol, dili makatulog kilawin na. Disenyo kini nga moayo sa sakit o gabalatian. Dragon Fruit Herbal Coffee adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee. Mapalit sa mga butika at pharmacy sa inyong mga lugar. Ani anang pinakabago o pinaka-epektibo nga Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule. Pangbatok sa stress o pagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, buwamping sa itong kasing-kasing, makabawa sa timbang o bupayo sa nagkariyang sakit. Ang pag-inadlaw sa pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress o anxiety, especially sa maglisod o katulog. Busa, ngano magantos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago, 100% nga epektibo Dragon Fruit Gold
or 700 milligrams 12-in-1 capsule para goodbye sa ginantos mong mga balatian. 3 minutos, suman magkalabay ang alas 8 sa Kabuntagon. Sir, good morning, happiest birthday moments in your life. More blessings to come. More cakes to slice, more soft drinks to drinks, and tugok, saan nga lang? Tuyok manok to eat. Abi na kung ipagandi na kini sa tubuan na ganing sa I like to eat meat. Ay, wiki to yata niya. I like to eat meat. Take yourself, birthday Kuya Roy. More sleep, fruits, and vegetables, and less salty food. Gigang Panso. Salamat, Panso. Tama na yung advice, no? More sleep, fruits, and vegetables, kunya less salty food. Talag sa ramon yun ko, pero lang imang good ng gilamos, Panso. Pero talag sa radyo, kaya kami pasawa. Pinanay ko pasawa, kaya paya na yung gilamos bulan. Talag sa radyo, no? Dilar sigiyan kanara kung timplaros kahidlaw. Mana po may mga edad na likay-likay, no? O pwede ligyan. Sa kapuswagan kadaghanan ay kini ang hagit sa panahon karon grabe na sa mga tanayan aming dakbayan sa tanan sa kaugaling uswag, dakbayan sa tanhay, puno o pula ikaw. Sa agrikultura, kultura, ikaw ang magpuna. Padayon ka, pagpalayan sa pinunay gumpa, alam sa kabuhan sa tanan, umagunta mo hagunda, kalambuan maanggunta. Okay, Kid Pai, good morning ninyo. Happy birthday, Kuya Roy. So, wala na kita igong oras. Wala ko sa ere. Okay. Every program. Alam mo nga, program dili. Gusto nila pa-crown nila pag na tarpulin. So, Ano siya? So, doon ako ipikas diri. Pwede. Ang RR. Pwede po. May bakat, diba? Salamat kayo, Ma'am Catherine Sin, nag-watch live ang ato ang CEO sa GSK. Bigyan salamat, Ma'am. Tingon nas ma'am kad kini. Ang chiki ako nang napirmahan. Amo naman ang sige, ato naman. Ato na po. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday, Ma'am. Salamat kayo, Ma'am. Si Ma'am Catherine Sin na higala sa Dragon Fruit. Ampig ganun eh. Okay, so wala kita igong oras. Batasan niyo ang pagtumas sa Dragon Fruit Herbal Capsule o kag Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extra. Tapos ang Alkasi, Alkaline Vitamin C, mapalit sa inyong butikang parmasya sa inyong lugar. Salamat sa inyong pagpaminaw kay luto na mo ang pamahaw. Bakit mo message lagi si Bibi mo? Kasi wala na ito na lain tao. Mag-share mo sa? Siya po kulo sa. Matod pa ni Tanot nga, ay malaging tingog si Runli. Ako igatan ko. Ako original anak. Padayon ta. Siya kaya tani ka tayo. Kalumpang ni si Boy. Boy kalumpang. Happy birthday si Roy, gika nga Mitchell Ubina Panggoy Aka. Musta naman siya sa akin? Sinabi ko kita siya mga TikTok. Nahilig ko niya. Basta digintos busy ni siya nga sinda.
si Dunya Mitchell Ubina Pangguyakab sa Ciudad del Pilar. Okay, so salamat sa iyong pagpinaw kay nagyapon si Ronly Piñez. Muingon kaninyo aya guna-una ikaw namunga og nagsanga kay moabot gyapon ang panahon nga ikaw maglarag mapapas ning kalibutan na. Kini ang tingog sa kabus anak sa unang distrito, partikularmente sa lungsod Manhoyo, Adapted San ug Barangay 9. Salamat sa NRB, Nestor Ryan o BG Baron. Sweet 16 na Gaga Dumaw. Yes. Salamat sa Ben ni Sir Nestor Gonzales. Gonzales, of course, salita. Salamat sa imo kung yung duman. Kaya usay kanila lagi nakaidaran ta. Nagkainan ba ka pre? Napa to gipundo na mo edad. Ayaw ko rin. Wala ko to ni Huno may edad. Okay. Ayaw kay patigulan di ko lang. Kay Pamuta ko, pre. Ha? Pamuta ko. Sige, pag-birthday mo lang magkapariyat ang ina. Pamuta ko. Hindi ko binabot, pre. sige, kinalimot mo nagaka ni Sir Lester Si Gonzales. Nestor Gonzales diya sa may kining Pamplona. Pamplona. Sige lang, sir. Kining kuhan si Jingle, pre. Oh. Ako ay bala, sir. Kanta ni mo. Kantahan ako. Pagkuhan natin, kung din nila ipatukar niya ka ng pinika, ba na, di ba, na mga trompa? Oh. Ayun na, Okay. Salamat to gamay butag kanatong tanan amping kanunay ug in God we still trust. Uswag tanhay. Mitchell Ubina Pangguyakab, happy birthday si Roy. Happy birthday. Salamat kayo, Mitchell. Bingbing Vasquez Ibanez, may buntag niya agaw. Si Ginis Bingbing o si Bing, say masipit kay si Bing, igagaw po si Bingbing po igagaw. Nya Bing o Bing, maora pagpagtanaw ni mo sa pagbalin. Si Bingbing Vasquez Ibanez na sa asa to ni mo ang gitrabahoan Bingbing. Happy birthday Kuya Ray. Salamat ya agaw. Salamat sa itong mga kauban sa technical department o sa sound stream sa tanang Negrito, happy birthday nining inyong alagad. Salamat kayo kaninyong tanan. Salamat sa itong mga kauban sa technical department o sa sound stream broadcasting corporation. O sa ito ang former provincial agriculturist Mr. Villaflores. Basta di kalidad o tinudanay nga public service Nestor Villa Flores. May baruganan, anda mo tagana mo serbisyo sa katawhan. Kinilang yapon ang iyong alagad sa kanginan Roy Ibanez manamilin sa pakingon. Ang pagkamatarog mo'y magabayaw sa kanasod apan, ang pagpakasala mo'y makapuka nining nasura. Salamat, may buntag, kanatong tanan.